Hindi Independence Day. Kini ang paghulagway sa mga militanteng pundok sa Adlaw sa Kaugalingnan. Ila kining gipamong atol sa gipahigayon nga rally sa pagtimaan sa Philippine Independence Day celebration. Ano ang report? Gisugat sa mga militanteng hugpong ang Philippine Independence Day celebration o Lihok Protesta. Nagtapok sila sa Kunon area. Bit-bit ang nagkadayang placards nga nagpatik sa ilang mga yangungo. Ang among gipakita karon sa mga Sugbuano sa katawang Pilipino padayon nato nga pakigbisog alang sa tinuod nga kagawasan. 121 ka tuig kanunay ta nga nagsaulog sa mini piki nga kagawasan. Gihulagway nila nga wa pa maangkon sa nasod ang tinuod nga kagawasan tungod kay hangtod karon pakyas kuno ang kagamhanan sa mga isyu nga nakapikto sa panginabuhian sa mga yanong Pilipino. Nga nagtubo ang daghan natong walay trabaho, gilansang ang ubos nga suhulan, padayon ang kontraktualisasyon ug labaw sa karong bag-o pagyud, ipasar ang rice tarification law nga mando sa langyaw aron mangangkat ta og bugas gikan sa gawas ug hinahinay nagpatyo nato ang atong mga mag-uuma. Samtang laing grupo sa mga militanteng pundok usab ang nagrally daplin sa kalsada. Sila ang mga nagpakabana sa kalikupan nga mipadayag sa ilang pagpukaw sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo aron ipadaplin ang plano nga waste to energy program. We are recommending no to WTE. This is a form of burning. This is against the law, which is Republic Act 9003, Ecological Solid Waste Management Act. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang, Bisdak.